Oy, may gabi isad. Kaning, nakoy pangutana nimo ba? Sana ka pangutana. Usara ka pangutana? Oo. Sige, usara ka pangutana ha. Basig usa ka pangutana ni, usa ka oras ni para to niagi, usa ka pangutana ra niabot ng oras kapin. Agoy! Usara man ka pangutana, di man jud ko mutuon sa barista butbuton. Usara gud, sige, unang pangutana. Sige, unang pangutana. Naama kay mabasa sa Biblia nga litra por litra nga si Kristo nanguros iyang mga tinunan. Litra por litra verbatim wala, impliedly yes but explicitly wala. Sige. Dili ko naman na mo imply ang gusto na ko kanang letra por letra wala but impliedly yes na Okay, salamat. Kadawang pangutana pwede. Isa ka oras di ba? Agoy! Sige, palo pangutana. Wala man na ibabasa sa Biblia nga si Kristo ng oros basta yung mga tinunan. So, ang pangutana dia nga kamong mga Katoliko nganong nagsunod man mo ana? Nagsunod me kay biblical man na. Biblical man na. Naamazad mi among kahulugan ana. Okay, give me. Ang kahulugan. Ang kahulugan. Nganong manguros mi in public. Gipasigarbo namo si Kristo, ang Amahan ug ang Anak, ang Espiritu Santo. Gihimaya namo ang Dios sa publiko kay that is ang pangurosad, that is the shortest form of worshiping God. God. Di ba? Unya ikaduha, timaan nga kami mga Kristiyanong tinubos ni Kristo. Ikatulo, ang cross gahom sa Dios. Unang Korinto 1:18. Kanang giingon namo nga ngano manguros mi, gihimaya namo ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Naana si San Mateo 28:19. Ug katong gahom sa Dios, unang Korinto 1:18. Ug si San Pablo miingon, dili na gyud ipasamok siya kay gidala na niya ang mga timaan sa marka sa lawas. Yang dala na ang mga timaan marka ni Kristo sa iyang lawas. Ngunang the purpose na manguros mi muna siya. So mao po na inyong pagtuo. Mao ni among pagtuo. Ako mangutana nimo be. Dili wa kay kumaman. Pilam day ka pangutana yung usara. Wala inyong pagtuo. Lisod po ginyohan ang pagtuo. Katawanan kaayo. Sa Biblia kay wala mong kita mabasa. Wala problema nga sa ako dili ko problema ng ato ipasigarbo si Kristo. Kay siyempre mo dahil kung kita niya. Doon akong pangutana na wala kita mabasa nga si Kristo yun nagpasigarbo sa cross ni sa iyang cross. Nganong kinahanglan ba man ni Kristong ipasigarbo na iyang cross? Ang dapat o pasigarbo ang dapat po pasigarbo ana ang iyang mga sumusunod. Kami kami sumusunod man ni Kristo. Nabunyagan mo gimi sa iyang simbahan, pinaagi sa iyang mga kaparian. Maunang magpasigarbo mi. Kay naaman may giingon sa amo panahon sa Biyernes Santo. Kay sa pinaagi sa imong cross, gitubos mo ang kalibutan. Ang response na mo ana, daygon og simbahon ka o Dios o Kristo ana. So, sige, next question. Sa unang Korinto 18 pagsulto kung pinsa katong napugatan sa iyong cross, doon kamo kanako kung kamo papapalayon. Nabugatan. Lahi man to nga cross imong giingon. Kay mga alantoson man na bro, mga so dili na sa maog. Cross gyapon siya. Bro. Diwas ako. Ang pangutana diya kay diya sa Balang Kasulatan ngayon man siya nga pinsa katong asa nga babasa sa Balang Kasulatan na nabugatan pinsa katong nabugatan sa inyong cross doon kamo kanako o kamo papalayon. Pangutana dili man na cross ang giingon ni Kristo. Si Kristo may namulong ana. Lagi. Asa na mabasa? Asa ganito mabasa?
Hindi kung naaba na sa unang Korinto? Unang Korinto. O sa Juan? Tanawa ra gining yama-yama rag mo ni resulta nga di mangiros. Yama-yama. Pero na siya. Dili, Siya, sa yuan, sa unang Korinto. nalimot na lang kung sa itong text. Tanawa ra, sige kag limot-limot na, madugay man. Yung na ginay mong pangalan na. Agoy! Tingnan mo sa dito nga. Bisa itong nakugatan sa inyong cross, dool ka mo ka na ako. O dili man na cross. Nana sa San Mateo, Ritual. Nana sa San Mateo kapitulo 11 bersikulo 20 kanang kuan. Tawag aning niyang 28. Di man na cross ingon si Kristo, o mare kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan. Og papahulayon ko kamo sa verse 29. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Hamay cross na pataka-taka ang taong daw. Sa ito pa, dili na cross. Cross Ha? na akong follow-up nga pangutana. Mana cross. Pa ha? Dili man na cross. Kaya akong follow-up nga pangutana. Anong panahon sa Birni Santo, magprosesyon mo, magpasaan mo lagi mo cross. Pasal cross, di ba ningon si Kristo, kung kinsa katong buot mo sunod ka nako, pasano na iya ang iyang cross. Di ba? So, no, tasa. Kanang cross nga gipasaan na mo, literal mo yun ang cross, makita ni mo no. Ang kahulugan sa daan ng gipasaan na mo, kay giawat na mo si Kristo, ay sa may bot pasabot, kanang cross nga giingon sa Biblia, mga lantoson, mga kan ba, kanang mga imuhabang giagian sa mong kinabuhi ba, tanan, mga problema. Oh, tanan na, kalipay, kasakit, taguol. Oh. So, amo nang gilokdo, gipasaan. Di ba? Hindi panahon sa Birni Santo, kaniduyog ni sa kasakitan sa atong Ginoong Hesukristo. Kamo kay wa man ay matod pa ni San Pablo binuang sa mga wagiluwas manang wagi mo pakialam ana. Mao bitan ni magsige na lamog sa magsige na lamog BIS Katoliko mga buang-buang gining Katoliko kay galokdo nag-cross. Agoy! Si Kristo kay galokdo man jud og cross literally buang sa to. pero wala man magsulti nga si Kristo nga sa iyang mga katawhan nga ipasunod ni Kristo ang iyang nagian. No. Katawhan. Unsay gingon ni Kristo sa San Juan? Atong tanawon tong gingon ni Kristo sa San Juan ingon sa ang nahigugma kanako. Nagbuhat pa sa labaw sa akong gibuhat. No. Tanawa ha. Ang nahigugma kanako, nagbuhat siya sa akong gibuhat og nagbuhat pa jud mas labaw pa sa akong gibuhat. Tanawa ra. So, wala man nagpasimot na ipasaan ang cross ni Kristo. Nagbuhat gani ingon si Kristo no. Wala ginagbuhat pero wala nagpasabot diya nga pasaan ni mo ang cross ni Kristo. Kana pagpasaan na mo ni Kristo sa krus kulang pa na. Ingon galis Kristo nga nagbuhat pa sa ingon pagalis Kristo nga ang nahigugma kanako. Tarawa ha. O basahon na ko ni ha. Ano man ang ginitiral? Hindi no. Asa man na mabasa gali bro? Sa San Juan. San Juan, bersikulo? San Juan 18, or Sa San Juan 18. dos ba na? Brr, man kaya ni gatag-antagan. Agoy! Wala man yung ginitiral na diya. Mahilig mo kag tagantagan ha. Tagaan na niya kung tigmo. Kung hikapon bundo, tuslo ko na ibuho. Simuton baho-baho. Unsa man? Agoy! Wala man na yung Nasa San Juan, Kapitulo 14, versikulo 12. Sultihan ko kamo. Ang nagtuo kanako, nagbuhat sa akong gibuhat, ug nagbuhat pa sa labaw pa niini. Kulang pa magaling na mo paglukdog cross. wala man na yung Ay, naunsa mo ka? Ha? Dili man na siya literal bro. Dili lagi, bro. Kanang among giliteral, sama ra nga gibuhat po namo tong gibuhat ni Kristo. Lagi pero Niawat ni ba, ni duyog ni siyang kasakit ba? Literal, natsulong na siya. Ha? Di sayop ng inyo ha. O sa may sakto ana? Sige, pasabta ko. Sakto mga ka. O sa may sakto ana? Nag-ingon si Kristo, dili ipasunod ang iyang gibuhat sa iyang mga katawan. Asa man. Ngayon kamo, nagsunod mo. No. Asay mabasa sa Biblia nga dili ipasunod ang buhat ni Kristo sa iyang katawan. Muna nga, Tagaay kog sitas karon nga asa nang giminso ni Kristo nga ang iyang mga buhat dili pasunod sa iyang katawan. ang buot pasabot niya sa San Juan 14 nga sana kanang
ginagbuhaton bro. Yan, ingon siya, 12 ah, 14-12. Ingon niya, sultihan ko kamo, ang motuo kanako, nagbuhat sa akong gibuhat. Og, magbuhat pa sa labaw pa ni ini. Wala man ay moto, wala man ay problema tagbuto tag Kristo kaya perminti Bro, dili man ni pagtuo, bro. Dili man ni pagtuo lang, bro. always man ta moto ta ni Kristo. O na may buhat, na may buhat. Oh, aw, padyog di problema na bro. Na, unsa Di may- ko problema na. Naingon mas Kristo, ang gibuhat nako, nagbuhat pud ka ana, ha? Ang motuo ka nako, nagbuhat sa akong gibuhat. Buot pasabot ba literal lang na? Ay, usam din ni literal, saan man nato? Dili man literal. Ay, saan na pala pagbuhat? Sige, go. Spiritual na. Ay, saan lang na pala pagbuhat? Ambot ninyo kay kamo may At gabuhat. nawa day ko ba ni noon sa. Bro, Ano nga bro? ako mangutana lang ko nimo, mangutana ko nimo be. Mangutana ko nimo be. Dautan ba ang magpanguros? Kung nagabasa sa Biblia, dili dautan. Dili day dautan. Wala yung mabasa sa Biblia. Pero na ko ba? Dautan ba gini mag-sign of the cross? Yes or no? Kung para sa, kung diya, kung wala, kung na yung mabasa. Yes or no? Yes or no lang. Kung wala yung mabasa. Yes or no? Gusto, yes or no lang. Ay, ayan na kung wala yung nabay mabasa. Yes or no lang. Ayun na nang explain. Magbasa mo ta sa Biblia. Wapo mo kung mangutana ni mo with regard sa Biblia. Magbasa mo ta. Sige. Magbasa tas Biblia. Magbasa tas Biblia. Pagpanguros namo ningon manig sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon na pangutana, kanang dilitok namo nanas Biblia wa? O sa inyo ang Biblia, na. Sa inyo ang Biblia wala. Kaya si Kristo gani siya sa Biblia, wa mang ginanguros. Ano o ko mga tanag nanguros bas Kristo. O gani, anong musunod banda? Wala Biblia. Kristo. Ang akong pangutana ba, kaning pagpanguros namo, di ba, nilitok man ginig Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Basig wa ka kasabot ana, ako na lang ining lison. Oh, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kaning tulo nga gilitok namo panahon sa pagpanguros. Naanis Biblia wa? O sa inyong Biblia, sa inyong Biblia, sa inyo ang Biblia, ha? Kaning akong basahon ako ha. Mubasa ko sa nailogo sa Seventh Day Adventist. Oy, Wala na. mubasa ko sa nailogo sa Seventh Day Adventist. Yeah, basahon ako. San Juan, San Mateo 28, 19. Busa, panglakaw kamo nga o himua ninyong mga tinon. Sa 29 man na. Paminaw, saan siya 29? 28 sa 19. Di maminaw, tanawa lagi, di maminaw. Ako pagdungog mo kay 29 man god. Kuha sa nang atuloy, mupikas doon. Kung ka muli mo tingog ko. Kakusod sa kong tingog, pabungol-bungol juga. Ano? Busa, panglakaw kamo, og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran. Og pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon naa man giligtok ni Kristo diri. Sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon kaning gilitok namo panahon sa pagpanguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Naas Biblia wala? Ang pangutana diyan napay cross. Naabas Biblia wala? Kaya ang tubag na kuha napay cross. Ayoko tubag pangutana. Ang pangutana diyan napay cross. No. Sir, ang amo lang gilitok ba? Ang gilitok panahon namo manguros me. Wa ko mangutana gabay cross. Bro. Wala yung problema ng may untag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos. Bro, wala jud ko problema ana bro. Ikaw man na problema. Ano ba? Kani bang gilitok namo ba? Kaning Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Naa ba nis Biblia wa? Naana siya, pero. Naana siya, pero. Dalang imong gibasa, naabay sign of the cross niya, wala. Bro, sa kadala nga. Unsa lang? Wala ni. Dalang imong gibasa. Sa kadala bro. Hoy. Kadala. Pamina sa. Taray. Pamina ha? Dalang imong gibasa karon. Na sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo, dili ko supak na kinanas Bible. Pero naabay sign of the cross diha.
Yan ang imong gibasa. Ayo. Hello, hello. Hello. Oh. Ako bro, dili ko supak anang imong gibasa. Bro, wala ko mga tanag bro. Paminaw sa. Dili ko supak anang imong gibasa kay naa sa Biblia. Pero ang pangutana naabay side of the cross dia. Sa ato pa bro, dili ka mo supak sa among pagpanguros nga nay mabasang amahan anak ug Espiritu Santo. Kanang sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Di ko musupak ana. So naadyo sa Biblia. No. Naadyo sa Biblia, Paminaw sa. Ang pangutana naabay sign of the cross diha. Wala. Pero ang pangutana na ko ani. Wala. Sa Wala man di ay. sa paminaw sa. Sunod bantana. Paminaw sa. Karon kay walay sign of the cross diha, ang pangutana kay naaman diha ang amahan anak ug ang Espiritu Santo. Tuohan nimo na. Wala problema na. Naraman din na. Pero ako, sige na. Yes, close. Na makay sign of the cross diha. Sige, lain pangutana. Ako mangutana ko nimo. Karon, bro. Naabot tayo makaplagan nga sitas sa Biblia. Sitas sa Biblia, letra per letra nga ang yawa ng oros. Wala ko kabasa na sa Biblia, bro. Kakabasa. No. Wa ko mangutanag, nakabasa ba ka? Wala ko kabasa. Naabay mabasa na tong sitas wa. Kung tuba ka na bro, wag ko kabasa na bro. Kanapayawa ng oros. Sa ato pa sa imong naibawan, sa imong naibawan sa Biblia, nadyoy wa gyud ng oros ng yawa. Wala ko nakabasa na bro sa Biblia nga ang yawa ng oros, pero ang Katoliko. Sige. Wala man day ka nakabasa sa Biblia nga ang yawa ng oros, ang pangutana tig-unsa mo sa yawa nga wala man day ng oros. Agoy! Bro, wala po tayo mabasa sa Biblia bro. Kristo ng oros ug ang iyang mga tinunan. Di ba? Uy, usi wala. Wala tayo, litra po litra ha, wala tayo mabasa sa Biblia na si Kristo kaya mga tinunan ng oros. Si San Pablo. Sa kanina nga wala mabasa. Diri sa kuan sa Ebanghelyo pero dito San Pablo naman. Okay, sa inyo na kanina. Sa upat ka Ebanghelyo katong ang gimin ako ba nga tinunan katong 12 ka buok. Bisan pa kung sang mong kuan, basta kami ingon ka kanina nga si Kristo. Bro, tag-unsa lagi mo sa yawa nga wala may yawa ng oros sumalas Biblia. Bot pa sa bot na mo bro. Si Kristo. No. Ay, alibay ba? Tigunsa mo. Tagay kong explanation. Tigunsa mo. Hawa may mga oras sa yawa. Ikaw ang masad. Hindi mo doktrina. Hindi doktrina. Wala mo kung mga tanag doktrina ba na ninyo? Agoy! Ang yawa, wala ng oros. No. Oy, pamisa. Si Kristo bro. No, sir. Ang yawa, wala ng oros. Ikaw sad, wala. Tigunsa man mo sa yawa. Si Kristo wala mo. No, bro. Dili na kinanglan manguros si Kristo, bro. Kaya in the first place, may sinugdanan na ng cross. Ang akong pangutana. Wala ha. Bro, bro. Dili man. Imo tubag ha. Explain sa ang akong pangutana ganina. Na ba kay mabasa sa Biblia, bro? Nga si Kristo ug iyang mga tinunan ng oros. Pero sa tubag nimo sa verbatim, letra por letra walay mabasa. Pero exclusively na sa pagsabot na pero karon wala gyud suportahan pag gina sa kadalang niingon pag ang Biblia kami na sa niingon pag ang Biblia sa Isaias 41:4 nga ang Dios mo ay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Gisuportahan pag yung kasaysayan. Ay sa gisuportahan sa kasaysayan. Unsay giingon sa kasaysayan? Tama? Sa kadang kasaysayan nga before modern times, Europe before modern times by O'Brien history sa pahina 194. O sa may giingon sa kasaysayan, the future of the early church. So apil ito mga apostolic dito time to early church. Kasaysayan. Say madlok ka? Kasaysayan. Madlok ka? Magsalig ka kasaysayan. No, natural kay ang Dios may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Sa likwid mo nang kabubutos Ginoo. Pwede! O kasasayan sa Biblia, bro. No, bro. Huwag mo kong mangutana kung saan ang Biblia. Kasi sayang, bro. Basahan ako isa.
Other future of the early church, the sign of the cross and the veneration of bodies of martyrs came from most ancient time. Sunday was kept holy from the time of the apostle. May ikaw, kung gasupak-supak mo sa sasayan, gisupak mo mong kabubuton sa Ginoo. Ang deklarasyon ni mo karon, wala kay nabasa sa Biblia nga naayawa nga nanguros. Ang akong pangutana, tugbaga dyan tigon sa mo siyawa. Ang akong tubag anak bro, si Kristo, wala man po ito manguros. Ay, ayaw ko tubagag pangutana. I just Wala man po asking manguros si you, Kristo. unsay relasyon ninyo siyawa nga nanguros, wa man nanguros tong yawa. Komunikasyon sa yawa bro, dili may komunikasyon, wala may communication sa yawa. Ang akong communication. Bro, wala ko mangutanag na ba mo'y communication. Pabila sa bro, si Kristo, wala manguros. Si Kristo, wala manguros. Ang iyang mga tinunan, wala manguros. So ako, wala po ko musunod ang pagpanguros kay si Kristo, wala man manguros. Bro, wala mo ko mangutanag si Kristo nanguros ba? Oh. Ang akong pangutana ba? Wala may komunikasyon. Wala ko mangutanag communication ninyo. Wala ko mangutanag communication ninyo. Ah, sakit. Bro, wala mo ko mangutanag, bro. Wala mo ko mangutanag ni communication. Oh, maingon man ka na. Did I ask you what is your communication? Wala. Ang akong pangutana, tigun sa mo sa yawa. How would you relate it? Oy, how would you relate it to the devil? Wala may related sa devil. Wala. Wala mo, dili mo tigko sa yawa. Ah, sige. Ari lang bro. Katong sakyan ako tong imong giingon nga, wa mo'y connection sa yawa. Sa mabasa kong libro ninyo, Alpha and Omega. Ingon siya diri ha. Alpha and Omega, kaning hitabo sa katapusang panahon. Tanawa ha. Ingon diri ha. Daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Padaot naman. Usay pang daot nga inyong ni libro. Padaot na rin mo. Wala ka na sa inyong libro. Sayod ko ala, kay mo man ang Biblia. Sige ato basahon na. Ato sa tong imong gingon nga relasyon. Oy. Ato sa tong imong gingon nga relasyon. Imatod nimo, wa mo'y relasyon sa yawa. Aga. Wala. O na, ato basahon ni libro ninyo. Itong daot na nagbasa. Page 195. Ningon. Daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Basig wa kaani ang kopya, pwede ra sa gamangayo picturean ako. Daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Uban ang sulo sa mga bakak nga mga tagna sa ilang kamot. Asa ni gikan nga sulo? Gidagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kung wala mo'y connection sa yawa, ano nakadagkot mong sulo sa yawa? Be, sige. Kamo may ipasabot anak. Wa may ingog mga Roman Catholic. Kamo may ipasabot. Kay wala mo nagsunod sa sugo sa Dios. Patakar ka. Kanawa, kaning pulpito ninyo. Paminaw sa ba? Kaning pulpito ninyo. Ako pa rin brother. Paminaw sa. Sayo sa ba. Kaning pulpito ninyo. Walay si bisan kinsa makatindog diya sa inyong pulpito ninyo. Og dili binunyagan sa Seventh-day Adventist. Karmatod ninyo, daghan di ay kaayong manindog sa inyong pulpito uban ang sulo sa mga bakak, sa mga tagna, sa ilang mga kamot. Gidagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kamo lagi. Ay paminaw sa ngano maning inyong mga kauban nga nakatindog sa pulpito nakadagkot magsulo ni Satanas. Naa jud may connection ana. Kamo ipasabot. Ahinti gid siguro mo siyawa nga nakadagkot na magsulo ni Satanas. Eugene, kabalo ka kung saan ang sulo? Si sulo. Nagsimbolo na sa kahayag. Nagsimbolo ko sa kahayag. Pero dito ginagkutan sa sulo ni Satanas. Paminaw bro ha. Karon kay kamo na ama mo sa ngit-ngit. Buot pasabot ng sulo. Waon mo gikas ka ngit-ngit. Buot mo sa kahayag. Wajud miingon diri nga daghang mga Katoliko. Wajud. Si kamo. Natubag na ko ang imong pangutana. Si kamo. Ay, tadawon na to ha. Daghan ang matindog sa atong mga pulpito. Atong dili inyong. Tindog pagaluwason. Kinsa man ang matindog sa mga pulpito uban ang mga sulo sa mga bakak, sa mga kamot. Kanang inyong pundok. Si pundok. Mo na nga Ano matindog ba ng taon may sinyong pulpito nga di man ni binunyagan sa simbahan? Pamina bro Eugene.
ang akong kuan mo, intas na pay panahon, hawa na ang pundukan. Dili oy. Napaminaw sa tanawa ha. Daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Kinsa maning mga pulpito dire? Okay, sakyan di ka na. No. Pangutana lang. Kinsa ning pulpito dire? Sakyan di ka na. Ay asa bro. Daghan. I-validate sa nako ni clarify sa nako ni daan bro. Kining giingon dire nga daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Kinsa maning mga pulpito dire? Atong mga pulpito. Daghan mo tindog sa atong pulpito. O, kinsa man? Sabot, mga linuwas na Gikan sa pundok kangit-ngit. Okay, mga niluwas sa pundoks kangit-ngit. Gikan sa inyo ha. No, pamina sa matod nimo katong nanindog sa mga pulpito, mga niluwas to gikas kangit-ngit, gikas katoliko. Yeah. Oh. Daghang motindog sa ato mga pulpito. Uban ang mga sulo, kauban. Tama ba? Kasabot mo ka kung saan sulo? Oy, so no. Sa kumutana kung saan yung sulo. Lagi, kasabot mo ka kung saan sulo? Uban, sa ato pa apil ang mga sulo ani bro. Sulo, usama ng sulo. Ah. Sa ibot sa Lagi wala di ta magisgot kung saan ang sulo. Yeah. Uban ang mga sulo sa mga bakak nga mga tagna sa ilang mga kamot. nanindog daw itong mga tao ninyo, daghan daw itong motindog. Asa pangutana, asa man ni nadagkutan ning mga suloa? Gidagkutan gikan sa impiernohanong sulo ni Satanas. Agoy! Ang pangutana na kumao, ngano man ning mga sakop ninyong nanindog sa pulpito nakadagkot magsulo ni Satanas? Di ba ihinti mo siya? Wala man magsulti niya sa Biblia bro, nga nagdagkot og sulo ni Satanas. Unsay dagkot na mo kas libro ninyo gabasa wa mas Biblia. Maingon pa niya nga 70 Adventist nagdagkot sa sulo ni Satanas. Kana mugawas ko Bro, Krista. daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Put masabot, gikan sa inyong mga pulpito na nanindog. Nya kanang mga tawhana nga nanindog sa inyong pulpito, gadala og sulo sa bakak nga mga tagna sa ilang kamot. Asa gikan na sulo? Oy, Bisaya na gali na ha. Imo pag itwist. Asa gikan na sulo? Gikan gidagkutan sa impiernohanong sulo ni Satanas. Karon, kung wala mo wala lagi ko mo na gusto na sulo. Kung wala mo connection sa yawa, ngano nakadagkot magsulo ni Satanas? Wala man mag-isgot niya sa Biblia bro nga nganong ang 70 Adventist. Bro, dili ayaw lagi ka ambak sa na ako sa libro writing ni Ellen Goldwright ang akong gibasa. Biblia ato patupag ko na bro. Ano? Brother, sayon sa nato ning imong Bro, paminaw bro ha. Na ba kayo mabasa sa Biblia nga 70 Adventist nakadagkot sa sulo ni Satanas. dili ayaw nag-ambak ang Biblia kay kining sulat ni Ellen Goldwright akong gibalidot. Biblia man ang atong gikuan. Dili bro, na ako sa na ako sa libro ninyo nga gisulat ni Ellen Goldwright. Di ba? Gibalidot na ko ni, gi-clarify na ko ni. Unsa man ay katinuod ning mga sulo sa katinuod ning writing ni Ellen Goldwright. Paminaw sa ba? Stoy. Aya sa lagi gaambak sa Biblia kay. Pamina ha? Wala man ko mangutanan ni Morigal sa Biblia. Paminaw. Uy. Paminaw ba? Ang tubag na ko na bro, tubagon ti ka pinagis Biblia. Wala tayo mabasa nga sa Wala lagi ko mangutanag pinaagis Biblia kay. Unsa man kang ay sapaw. Wala tayo mabasa. Ang tubag na ko na, wala tayo mabasa sa Biblia nga. Bro, wala lagi ko mangutanag asa mabasa sa Biblia. Nagdagkot sa sulo ni Satanas. Wala lagi ko mabasa, wala ko mangutanay mog naaba mo nabasa sa Biblia ng 7. Mamina sa ba? Para baka sinabot ah. Moro tubag na ko. Di na mo pangutanan ako. Dili na mo tubag sa kong pangutana. Ang akong pangutana, wala ko mangutana ni mog nabasa ba nimo sa Biblia wala nga naa mo nakadagkot mog sulo. Ayaw sabta sana akong pangutana ba? Gisabot nangutana kog mathematics tubagon ko ni mog science kada kong binuang. Pwede, oy. No. Ay, Mami ka lang gisabot na ko na mo lang gitubag bitaw ko na ko pinagis Biblia. bro, dili wala ko mangutanag Biblia. Imo ang pangutana tubagon ako pinagis Biblia. Wala man ko mangutana ni mo regarding sa Biblia. Nakabase ta karon sa libro ni Ellen White. Kaya ang imo manggong deklarasyon ganina, wala mo'y connection sa yawa.
Mo dyan ay klarong deklarasyon nimo. O karon, bisakyan ako ng imong deklarasyon nga wa mo'y Biblia ito pa sa paminaw bagon. sa paminaw sa bisakyan ako ng imong deklarasyon karon ng imong giingon nga wala mo'y connection sa ay paminaw sa ba. Oy, paminaw sa wala mo ko mangutanan nimo regarding sa Biblia. Nganong mo adto man jud sa Biblia? Na ako sa libro ninyo. Ang imong deklarasyon wala jud mo'y connection sa yawa. Then pag-abot na ko dire sa inyong libro, akong gi-validate, akong gi-verify, base mismo sa suwat ni Ellen Goldwhite, mura ba ni founder ninyo, nya imong supak-supak ko ni. Oh. Karon, niingon man dire sa inyong libro, daghan ang mutindog sa atong mga pulpito. Uban ang mga solo. Apa ko mo magbasa? Stoy. Sapot ay. Naunsa man di magkasabot sulti. Agoy, assignment sa maputingali ni. Daghan ang mutindog sa atong mga bagbalon jud kag assignment ani ron. Adawa. Daghan ang mutindog sa atong mga pulpito uban ang mga sulo sa mga bakak sa ilang mga kamot. Gidagkutan gikan sa impiernohanong sulo ni Satanas. Karon, kung moingon ka nga wala mo'y connection sa yawa, nganong sa sulat ni Ellen Goldwhite nakadagkot man mog sulo gikan ni Satanas. So bagon di. Unsa may connection ninyo sa yawa? Basig ahinti mo ana. Basig ahinti mo kay nganong nakadagkot mo ka. Tubagon na ka. Mutubag na ko. Sige daw. Tubagon di ka pinagis Biblia. No, bro. Wala lagi ko mga tanas Biblia. Tubagon di ka pinagis. No, wala ko mga tanan ni mo digado sa Biblia. Ang simpleng pangutana ko mao. Isang wala ka. No. Ang simpleng pangutana ko mao. Ayaw kong bote sa kong pangutana. Ako tubag. Di man mao mo tubag. No. Kasi mo. Di man mo. Ang akong pangutana mo niya. Sabta pa kayo. Sabta pa kayo akong pangutana. Nganong nakadagkot mog sulo gikan ni Satanas nga wa mo daw may connection. Tubagon di nga. Pinaagi sa Bible. Ayaw kong bote sa kong tubag ha. Pinaagi sa Bible. Wala kay mabasa sa Biblia nga Seventh-day Adventist nagdagkot sa sulo sa yawa. Wala kay mabasa na, wa kay sitas. Bro, Kaduha. wala ko mangutana ni Wala Bob na abay kay si mabasa Tas. sa Biblia nga si Christ ang yawa ug ang Iglesia Adventista na nakigiusa. Bro, wala lagi ko mangutana nimo kung naaba mo'y mabasa. Imo ang pangutana. Ang akong pangutana mauni. Nganong nakadagkot mog solo gikan sa impernohanong solo ni Satanas. Tubagon Sa wapa ko mahuman. Ang klarong deklarasyon sa inyong libro, daghan day kayong manindog sa inyong mga pulpito. Nya take note ha. Walay makatindogan ng inyong pulpito. Paminaw sa magbalon na jud kag assignment ang inyong kalakihan. Hindi na ako na mag-assignment na ako. Tara ha. Daghan na kay assignment. Unsa tong tuiga na abot ang Seventh Adventist diri sa Pilipinas wa pagkakahatag. Wapa ha. Assignment na ako. Ani bro, daghan man day kayo mong nanindog gikan sa mga daghan day kayong nanindog sa inyong mga pulpito. Gikan sa ang nagdala ana og mga sulo nga mga bakak sa mga tagna sila mga kamot. Dalagi ka na. Sapo ba? Sapo ba? Unsa day ka? Pag naganako na pinangkis Karon, ang akong pangutana simple mao. Giunsa man ninyo pagkadagkot anang sulo gikan ni Satanas kung wa mo'y connection. Yun sa man ninyo pagdagkot. Di ako ka tubag mo tubag na puto. Balik-balikon din ang tubag. Oh. Tubag na puto. Unang-una, wala kay mabasa sa Biblia. Bro, wala gyud ko mangutanag na bay mabasa. Paminaw sa ba? Huy! Tubagon di ka tumanang imo pangutana. Tubagon ako na pinagi sa Biblia. Ayaw kong puti sa kong tubag. Ano sa maka? Tubagon di ka ha? Wala ka, unang-una, wala kay mabasa sa Biblia nga ang Santa Iglesia Iglesia Seventh-day Adventist nga nagdagkot og sulo nga iya sa yawa. Wala kay mabasa na, letra por letra sa Biblia ha? Wala. Sa Biblia, Wala wala. ko mangutanag na bay mabasa sa Biblia kadagkot. Tubag sa Bible. Okay, tubagon di ka pinagi sa Biblia. Ang ako bang pangutana ba kay deklarasyon man gud nimo nga wala may connection sa yawa. Sige, granting without admitting for the sake of the argument, wa di may connection. Nganong nakadagkot mog sulo gikan sa yawa? Giunsa niyo pagdagkot na wa may connection?
Klaro lagi na ha. Diyon sa ninyo pag nagpot, huwag may connection. Hoy. Agoy! Ay. Wa man. Hikog, nahikog oy. Paong gud.